Pag hinahinay ka ka, kay abot na ta sa kampo sa kalaban. Naarman jud to diri sa kilid-kilid, nagtago-tago. Dapat alerto ta. Karon, makabalo jud ato nila kay ambuson man ato to sila. Maugan ino, maong naguna ta diri nga pwesto. Kay diri to sila mga agi. Tara ta, magpwesto na ta. Diri ko, dira ka. Sige, sige. Sige. Karon lang mo, muagi mo diri. Arak-arakan nang yuta mo. Bait, ayaw pakita dira kay basig maunhan ta ba? Ako'y bahala eh. Sipte na kay ko diri. Sige na, plastar, plastar. Uy, pag andam-andam mo dira ha, basig maabot ng duha ka badlungon karon. Nag-andam-andam naman me. Nakareload na gani among mga pusil. Ako apong shotgun oh. Kusog biya kay nimo buto. Imported from Iran. Sige, kay man naman kamog andam. Adto na to sa area ta, basig na natong kalaban dito. Sige, bantay mo ha, basig na nas kilid. Uy, Art, naa na sila. Bantay na Bert, kay atong ambuson. Sige, sige. Muha pong tulo, moadto tayo sa tunga. Sige, sige. 1, 2, 3. Bang, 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 bang. Hoy, naiko naman mo. Ngayon, dili mamatay ba? Bisag sige na kaigo. Dili man may madutlan, kinaman ni balik turop. Naaman me shield. Dili na makalapon sa amuan ang baala, oy. Sa tikasan man mo, naunahan biya mo kambosh. Ngayon, dili mi palabot, oy. Usab ta, usab. Dili na, pildi na mo. Hala, hala! Nganong pilde man me? Nga kamo man kanya mo gipusel-pusel dapat kamoy mapilde. Tikasan man kay mo. Mo jud, mo jud. Dili na ta Bert. May pa, wa man ni sila klaro nga kalaban oy. Mga balulugan ni kayo. Hoy, ug mo undang mo, undang panit man. Bitaw bitaw, bunala ng tel. Na, undang yun mo, panit yun mo ron. Wala Bert, wala man nagsabot nga undang panit. Gani no, nagsabot na tanin nga na wala man. Wala na. Dili man gihapon mo kadagan karon. Kaya tangan man mo na ako. Unsa man? Muundang mo o panitan mo? Akong bunalo, labag yun yung lubot ba? Ah, sige Bert, undang na lang ta kay tikasan man gyapon kay sila. Sige, undang na me. Aw, panit oy. Di na talikod na kay panitan. Yes, tikasan ka sila ba? Sige. Sige, ako'y una. Hinayaran ninyo ha! Unyay! Unya! Ready na mo bunalan? Sige na, para makauma na ta! Tikasan man kay mo! Sige, bunal ako ha! Mm. Aga! Ikaw na pod! Mm. Aga! Da, undang pa! Panitan lagi! Kamu na pong duha! Tara, sabay ta tayo sa isa ta. Tara! Bunan! Aga! Eh, tara na! Daga na ba? Sige, tayo! Da, undang pa, panit lagi ka.